Aduna to'y manag-uyab, nga ginganlag Maya o Bugoy. Si Bugoy, Bo for short. Sa ilang pagsaulog, sa ilang 5 ka-anibersaryo isip manag-uyab, nagdesisyon sila nga mo celebrar niini sa Pikas Isla. Apan adunay problema kay si Maya mahadlokon kaayo sa dagat. Apan si Bugoy mipasalig niya ug miingon, "Ayaw kabalaka, Maya, kay lig-oning atong sakayan. Ginamagod kini sa mahugani og nara. Bahalag unsang hampak sa bawd, dili gyud ni maguba. Salig lang sa atong sakayan, ug salig usab kanako. Mayabo man gani ning sakayan, ug mahog gani ka, salig lang kay nara ko." Mao tong storya ni Maya ug Bugoy, Mayabo for short, ug sa ilang pagsalig sa matag usa, nasaligon gyud si Maya kang Bugoy, ngun gani kay niingon si Bugoy, "Salig lang kay mahog gani ka, nara ko." Karong gabi una atong nadunggan sa atong pagbasa ang istorya bahin niini adunay tubig, no? Ang dagat o ang lanaw. O atong masinati kung kusog man gani ang bawd o ang hangin, labi na gabi pagyud mo mobiyahe, no? Sa katong panahon na wala gyud toy kanang motor pagyud. Usa mano-mano gyud to, no? Bugsay sa wala, bugsay sa tuo, hanton maabot sila sa Pikas dapit. So atong nakit-an nga atong Ginoo, kuyog nila. Og siya tungod siguro sa iyang kakapoy, nipahulay usa siya ngadto sa ulin. Apan sa iyang pagpahulay, niabot ang kusog nga hangin. Ato ganing nakit-an nga napuno na sa tubig, kay tungod ni ampak ang dakong tubig sa ilang sakayan, ug ang mga tinun-an na hadlok. Sa ilang kalisang ug kahadlok, ilang dali-daling gipukaw ang atong Ginoo, ug ila kining giingnan, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka, nga hapit naman kita malunod." Tinuod sa atong panginabuhi sa matag adlaw, daghang mga butang na kita agian, mga kalisod, mga pagsulay, apan usahay makapangutana kita kay naabagyod ang Ginoo nga andam mo tabang sa akong kalisod, umudasig kanako para tubangon ang tanan. Kaning pangutanaha dili gyud ni angay pangutana sa atong Ginoo, kay naa gyud siya permi, no? Kay atong Ginoo man sa langit ug sa yuta, maski asa ka anaa ang Ginoo. Kita lang gyud mga tawo, kita lang gyud ang kalimtanon kaayo. Usahay kung hayahay atong kinabuhi, makalimot kita nga pasalamat sa atong Ginoo, og maabot gani ang kalisod, digto pa kita makasangpit kaniya, kanang wa na jud kay laing kadaganan, digto na kamo sangpit, no? Ug karon pod ato pong hinumduman karong Sabado ang kapistahan sa ni Maria sa kanunay, inahan sa kanunay panabang. So ako lang i-highlight ini, no? Ang kanunayng panabang dili gyud si Maria. Inahan siya sa kanunayng panabang. Kinsa man gyud tong kanunayng panabang, way lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Ato ning ihaom, no? Si Maria lang ang kuyog nato pangadto sa iyang anak, nga ang iyang anak ang mga kanunayng panabang. Ato man gani nadunggan sa atong ebanghelyo karon nga nidagan kaniya ang mga apostoles. Kay wa na gyud kabalo ang mga apostoles asa mo dagan, no? Kita pod sama sa atong mga problema, dagan kita sa atong Ginoo. Bahalag duna kitay pagduda
ug dili pa haom og hamtong or law mga atong pagtuo ang atong Ginoo, andam gyud motabang kaniya. Ang pangutana karon sa panahon sa kalisdanan o sa mga pagsulay nga atong giatubang sa matag adlaw, kang kinsa man ka mosangpit.